ang langit nahimong lisod tungod kay dili ta suod sa tag-iya sa langit. Kamo suod mo sa tag-iya sa langit? Kusga inyong tingog, suod, dili suod. Close friend mo or best enemy? Kung ikaw gani, suod ka sa usa ka tawo, ang inyong kinabuhi magkaparihas. Maubitan ng mga standby, bisan ikaw arang-arang kapag kabutang, niyang imong anak masuod sa standby, mag-standby sana. Maglagot ko ka. Kung ang imong anak, bisan pag-professional, niya masuod og mga way grado, nga mga manuyupay, musuyop sana. Kabantay mo? Imong anak, bagong graduate, babae, niya masuod og kaning tao nga standby pero matso sad, may isang mo diskarte, matukhangan gina, magkaparehas gina sila. Nga naman, kung suod ka sa katao, magsikit yun mo, ugon sa iyang kinabuhi, mao sa imong kinabuhi, niya kay si Kristo, pag-anhis kalibutan, usaman kakabos. Wa may grado. Ganahan mo makigsuod niya. Uy, tubag. Unya kay si Kristo, ang iyang mga prinsipyo, pulos mangyod kontra sa pagpadato. Ang Ebanghelyo karon, ang iyanong sugo atong buutang lalaki nga porti hinoong datua tungod sa iyang pagbinuotan, tungod sa pagtuman niya sa sugo, ipabaligya naman noon ang tanan niya, ihatag pagyud ang halin ngadtos mga kabos. Ganahan mo makigsuod og taong ingon ana. Doko-doko ra ba? In kapadir kining atong simbahan gididikit ra ba ni gahapon, mahitabo ka nga daghan kaayong malampuson, dako ra ba kay ni gasto, hapit nimo mga 30 million gasto na to ani hangtod nirong nahuman. Maingon ani ka ni guwapay kwartahan nga mga tao nga ming hatag ani, o guwapay kwarta maingon ani ka ni. Ha? Nya ngano man nga di man gustos Kristo nga madato ta, nagakinahanglan man tag kwarta. Mo na siya. Tubagan na ninyo ang makatubag malangit. Sa unang pagbasa, niingon diri ang panultihon ni Solomon, kaalam ni Solomon. Siya, mas gihigugma nako ang kaalam, labaw sa kwarta, labaw sa bulawan, labaw sa maing panglawas, labaw sa kagwapo o kagwapa, labaw pas akong kaugalingon. Kinsa man ning gipasabot aning kaalam? Ang Dios. Matod pa ni Solomon kanang mga bulawan, mga plata, mga diamond, mga alahas o uman pa nga bahandi, mura ra naglapok ikumparar sa kaalam. Sa ato pa kung maghigugma ta ani, nahigugma ta sa lapok kanang mga kwarta, kanang mga balay, mga yuta, mga alahas, mga dungog aning kalibutan na lapok ra na siya. Una ha? Una. Sa ikaduha, pagbasa, ningon ang pulong sa Dios, hait, muduot ngadtos kasing-kasing, ug muusisa sa tanan nga naa nato. Muna inighukom sa Ginoo, di gyud masipyat ang Ginoo nga naman, ni usisa ngadtos kasing-kasing. Kaalam, sunod, pulong. Ana. Sa may koneksyon ani sa Ebanghelyo, ang pulong sa Ginoo gaingon, bulahan kamong mga kabos. Lisod kay dato pagsud sa langit, sayon pagsud sa kabos. Muna na, pulong na na. Nya ang nagsulti ani mao ang pulong nga nagpakatao. Nya unsay gipuy-an aning tawhana? Naluyo na to ay atong gibutang agpuwa nga kolor. Nindot kay dekorasyon na. Mo text na to ang ato bang mga kuan ba? Ato mga parishioners nga nagkuan sa online sastang nindot gyud pader. Nindot kay tanawon si Jesus. Si Jesus ko nindot kay tanawon. May kay pagka-background pader, ma-highlight gid siya maayo.
Si Jesus. Nganong ato man ang gi-highlight? Nganong ang tanan atong mata kinahanglan ana man motutok kay espesyal ang iyang color? Ngano man? Aron makahibaw ta ang kaalam sa Dios nga mao si Jesus, ang pulong sa Dios nga mao si Jesus nga hait pa sa duhay tuwam nga espada, nagpakatao ug nagpuyo sa kinabuhi nga angay puy-an sa usa ka tawo. Muna ang iya sa mga apostoles nagpuyo sad aning maong kinabuhia. Si St. Francis, si San Vicente Ferrer, tanan nga mga santos nga atong ilado kaayo nagpuyo aning kinabuhia. Karon kitang nanimba, ganahan mong mopuyo. Huy, panubag mo eh. Sige, lingian na imong tupad. Lingian, kana imong tupad ba? Bisag karon na lang, basig ugma di nakakalingi, mo stiffnik na imong liog. Ang di mo lingi sakitas liog. Sige, lingi. Nakay tupad. Oh, at least nakalingi na kasi imong tupad. Nya pangutan siya ing na pwede ihatag imong tanang kwarta nga rin ako. Ina pwede nimo ihatag tanan imong kwarta nga rin ako. Ngano man kabos man ko, kabos. Sige. Natanawa, wa na mo mulingi. Niya moingon sa siya, unya ang imo ihatag sad nga rin ako. Nganong ihatag man ako nimo aron ka maimpierno, ihatag sa nga rin ako. Ang pasabot day aning usa ka kabos mao ang una ha, mao ni unang pagsabot. Una, di ta mahigugma sa kwarta labaw sa atong isig katao. Ayaw gamita ang imong isig katao aron ka makakwarta. Ayaw gamita ang imong kaugalingon nga hapit na lang kadili mo pahuway aron lang makakwarta. Ana. Ikaduha, higugmaa ang mga way kwarta, ang mga nanginahanglan. Muna atong gipasidunggan ang mga indigenous peoples ug ang mga tao nga naa sa extreme poverty. Muna dinhi sa tong parokya, manghatag tag mga bugas, magpatukod tag balay sa mga way balay nga kan grabe gyud kayo, pero giuna lang nato ang nag-alagad og simbahan. Bayra nato ang ilang mga hospitalization, ang ilang uban pa diha nga mga panginahanglan, hasta pang ilang kurente nga putlonon ato pang bayran basta lang nag-alagad sa simbahan. Ang ilang mga utang atong bayran basta lang nag-alagad sa simbahan. Nga naman, ato lang ipakita nga wa ta mahigugma sa kwarta, nahigugma ta sa ato isig katao. Karon ang atong dali kayong dagmalan ang mga indigenous peoples, giguba nato ang ilang pinuyanan, ang ilang lugar kay atong himuong subdivisions, himuon natong business centers. Ang atong mga kabus nga naas daplin atong itsapuira. Gabi bitaw, proud kay ng atong mga atong mga children din nga kuyog yun sila. Kada motorkid, arigid sakay, inuba nga akong sakyan. Dito na ayaw pa diha mis imong inuba. Pero primero ato magsigig pamuyag nga tusdan, magsigig una na ko kanino to. Ulo, tablam ni dinhi. Tablam ni maglalay sila ba. Karon musabat na. Kusog na sa gayon, gimaya ka Maria, puno ka sa grasya, abot nila, tagaan na yung tag 50. Hasta kusuga laging tingog, ang di mo sabat, dili, tagaan 50. Magkuntis ang tingog, suga lagi. Inyag nahigog mapatas kwarta, panaugon, tanay mo, ram na mga ilaga, mga ihugog sa kanal. Sa una, imat lang naong, karon, ingon isla, pwede ligo na mi. Opsyon di ka maligo, wakay 50. Asa ligo lagi. Usagod, basa-basa ko, basa pa mo na imong short. Wa pa rin, gihubo ko ni tanan dito ko siya ligo. Dagan dengan to. Nagabi, linya sila dito. Pag-abot Bisya Palma, magpanihapon. Ingon Bisya Palma, walay amin ha, walay amin. Anak las kamot ba. Pero linya gid sila kay, mo amin ako Bisya doon na kay mapari ani. Sa basta di mapatay, pare. Ato nang higugmaon oy kaysa tinudanay ra ba kini mga indigenous peoples o kani mga kabos maubayan na sila ang tinuod nga manluluwas. Sila ang tinuod nga manluluwas.
Kinsa may nag-care sa atong creation. Kinsa may nag-amping sa mga bungtod, sa mga tubig, sa mga sapa, sa mga kahoy. Kinsay nag-amping ana? Nakusog jud kay mo amping. Ang mga nitibo, ako nitib man sa gudtos bungtod. Pertiming mo amping anang mga kahoy nga naman magamit man na namo. Mo nandi gina namo pamutlon nga way itanom. Ilisan ginagtanom. Pagsud sa mga negosyante, illegal laging wa na itanom-tanom basta ka kwarta. Kinsa may nag-amping sa mga corals diha sa atong mga kabaybayunan nga di gyud tukuran og mga structure kay ang baybayon balaan ang mga mangingisda ang kanang naang mga kuan mananagat. Pagsud sa mga negosyante, illegal fishing, guba tanang corals. Kinsay nag-amping sa mga sapa aron magtinaw naa diha ang tuburan kinabuhi para sa mga kabos din aka mo palit nga tos carbon manikop na lang kadiya sapa nanay kuan diha uwang nanay piyo nanay diha bais among ngalag bais tapay pantat uban pa diha kinsa may nagkuan na ang mga taong nitibo pag-abot sa mga taong negosyante himog mga backyard kuan sana pigiris adto mububo ang ilang mga hugaw silang hayop nga to sapa wa na tay sapa nga limpyo pulos na hugaw kinsa may manluluwas nya ang mga kabos karon sige nang lunop-lunop kinsa may imong paadtuon tos imburnal para manguha ato mga lakop nga mga plastic nga niklag up ang mga kabos tagaan lang na nimog 500 kanon na hasta lapo ko pero kaning nagwali paadtua dito tagaig 1,000 siya oy muwali na lang ko 1,500 pa ang sa tinud-anay ang nagtabang nato aron matuman atong tanang mga proyekto labi na gyud kapilinha nga naka-raise tag 30 million sobra pa sa 29 million 500 nga gikinahanglan less than 2 months gikan sa August 8 hangtod sa October 2 nakuha nato ang 31 million kasagaras nagdonate mga taong kabus o mga taong mubati og kabus kailag yung ko atong ni-donate og 3 million grabe gito mohigog magkabos og sila sad kabos sinan ka atong ilang hatag nato nga 3 million maghuwat usa silang makakolekta sa ilang business padir angan-angan lang ha kay wap ami kakolekta sa ato pa ang iyang gidawat iya rasang gipasa di man to excess di man sila mga billionaires hasta sa itong ni-donate, tulo ka buok, tag 1 million. Di man sa itong mga billionaires, di man sa itong mga millionaires. Igo-igo raman. Pero ang gugma nila, bilyonaryo. Madali kay silang mutunol. Kay kaning nahigugmas bahandi, kusog kay motorture siyang isig katao. Muna, diri sa atong tubag sa Salmo Responsorio, pun-a kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Ang gugma motudlo gina nato higugmaa ang imong isig katao dili ang imong kaugalingon. Ang inahan nga nahigugmas kaugalingon patyo niya ang bata sod sa iyang tiyan. Ang bana nga nahigugmas iyang kaugalingon mangabit biyaan niya iyang asawa. Ang asawa sang nahigugmas iyang kaugalingon magyaw-yaw kanunay sa bana nya mga bit pagyog panagsa. Ang kwarta ragyos ba na pangitaon nya gwa gani kwarta yaw-yawan nya di amay laing ni dool nga arang-arang og bulsa hala tikasan sang bana. Unang bana mahibong lang taon nganong sige naman lang kag wakli nya siging kasuko tuwa na despare. Mao na siya mga bungkag ang relasyon mga bungkag ang atong kahimtang ang mga taong daw kay kwarta hangul kaya ng iyang yuta kuralon ang iyang yuta ang daan mapitos na lang kaayo di pagyud igo nga pitos mulunop pagyud kay hastang agianas tubig gikural na di ba distraction ang ikahatag sa mga taong nahigugmas kwarta nga gitawag natog dato ang nahigugmas kaalam sa Dios tingali way kwarta. Gahapon si Monsignor Siongo, Joseph Tan, ingon ako, uy, din amang ka ma-rich, uy, rich naman kaayo ka.
Nako o lagi dato kayo nyor ang parokya pero ako way sod ang bulsa. Wa ko'y gidaan gamay ra. Di ang ako sang gamay gida ako sa ni tunol-tunol god. Pero say gamay luk-luk lang. Pero wa ko mudahan na kanang musod nga minilyon diya pa'y kausang gibusdakan ko og napo ka gitagaan kog napo ka bundles nga tag 1,000. Kani pa dir bisag unsay imong gamitan ana. Og ako gusto pa jud kog kwarta. Bisag kuhaan lang to nako mga 5 ka bundles, ang 5 akong ihatag sa parokya, mo pakpak ng parokya Yes, grabe ang pader. Ana waday kay baw katunga diya sa akong bulsa. Pero sa tinud anay bisag usa lang ka papel ato, wa jud ko'y gikuha. Nga naman, papunan o sa nakog laing bandol, una pa nako kuhaon. Kinsay mo puno pa to, maduha to ka bandols, kuhaon akong tunga. Di wa gyud. Ang musod sa akong account, tag 10 million, tag 15 million, hatag ginatanan. Mangulikta pa ko dias Palawan, magbarog pa ko tag 30 minutos, usay mo abot pag usa ka oras. Tabok-tabok, Palawan, Imluilier, ngadtos RD Punsiap, ngari na mas LBC. Ang tanang naktigom dito, kwintahon sa nas atong Finance Council to the last centavo, isubmit ang katong claim slip, maglista pagyos kwarta, ako paginang kwintahon, igabot ito, mag-check-check, pakus notebook, aron mamonitor kung na kuha na ba o wap Wag yung gikuha na. Usa ra gyud akong gikuha nga di unta mawa ang akong gugma sa simbahan. Nindog na ta.